Matay ko yun siya, mati mong dating tiralik yun, babait-bait mong katupod. Hilom dya, imuha mo kung gibulgar gani. Langan pod binawa mo kabalo nang nagbinayot ka, binawag na nambal ka. Nambal nga, pangwartahan ta na ko itong balik si Anjo, kidag ko kong hinatagan, 400. Na, suri dyo kay Koy. Nya, asa man si Anjo ron? Wala na, duya na yung tani. Saan to, hindi na ito mailan si Anjo, utro. Nya Koy, ginuktok at ang duwa ni dili ron. Medyo na ito manirada ya Lain po kayo si tagtambay rin, watay kwarta. Nya, ang siyang boy tirada na to ron Koy. Ikaw, basig na kayo tirada niya. Anin nilanday Koy. Maniit sa tas palibot Koy, basig natin magkita ang tirada ba? Sige, sige, tara, kapoy, sig tambay dari Tara. Excited ako sa kamit na prong bagay po, Jollibee, siya rubyaan po ko niya. Dari dito yung giinon ba nga, dreamy magkita. Lamig na kay kaon, piti humutaw, lamig na kay kaon ba? Saan pa, abuto lang ako siya para sabay rin Rada lang po Ano ba yan? Ya, si Anjo yaw. Ya, ano ba yung paabot niya diya? Ano ka na si Anjo di ano? Laya, ringi ya. Ano ba yung dala Jollibee? Kuy, Jollibee Koy, utong baya ko. Kabalo na kaya, kasi binawatan na itong duwa. Matik na ko niya. Let's go! Matik na, kabalo na kaong si buhato niya. Mande ay, kabalo na! Tara. Let's go! Jo, may hapon Jo! Nana po ka, malason na po niya kung adlaw ron ba? Tinadahin ka dyan para makuha na ito ng Jollibee. Pero Jo, ako istorya ni mo ba? Sa may balita Jo, may balita. Jo, si Mirna nabuntis. Ha? Si Mirna? Yatis, gayab yung tirada sa kuya. Kakuha ko na kay Kus Jollibee ba? Ano ka Jo? Si Mirna nabuntis. Si Mirna? Oo, si Mirna nabuntis. Mau ba ya? Isang ko na si Mirna. Aw ka, lapod kay oo kabalo. Sus, balita man ka. May kakailagan Aw, kabalo, kaila ka pero gibalitaan og utakan. Ini sa ko Jo. Likit ang tawa na to. Ay, kaysa yung ito yung chika. Pastilan di pa dyan ba da yun? Nakapalit na biya kong Jollibee. Ako nalay kaon na ni Be. Hala! Akong Jollibee nawala. Gisaputi na po ko atong duha ba? Sis Jollibee. Tagsa tanya, tagsa. Ako na isa. Ako ni. Jollibee, kainan na! Kinanaan naman na ini. May klaro. Tinailan mantaan nyo Nagtuusay na santo nila. Karon, dili na. Wah!